So, salamat guys. Thank you kayo, Ma'am. Maayong buntag sa tanan. Mag-ampo ka. Amahan, salamat kini kabuntagon. Itutot ang inyong balang Espiritu Santo magauban ka na. Guard my lips, guard my mouth. In Jesus' name. Amen. Hope all is well. Kumusta? Akong gidala ang mga pangumusta gikan sa UCCP San Jose. Malipayon kita, ining panamunan, ini nagkita ay nausap kita, ugikan sa tanang CWA, akong kinasingkasing, nga pangumusta kanila. Kung akong ipahinumduman ang mga CWA, nga karon Sabado, September 28, ang atong second quarterly fellowship nga pagkahimuon sa hatian ng UCCP. Karong Domingo, nagsaulog ng usan kita sa Fellowship of the Least Point, diin kalibukan sa atong iglesia, kauban ang mga kababaihan. Ang Fellowship of the Least Point, sa ekumenikal na kalibukan sa tibuok kalibutan, mahitungod sa pag-ampo, alang sa kalinaw, justisya, pagpakipuli o pagkinakamay. Pinaagi ni ining kalibutan ang mga kababaihan sa tibuok kalibutan na ningkamong nga maghiusap o magpahinumdum sa pag-ampo o magtrabaho alang sa kalinaw o sa pagkinakamay. Ang pagkukuranan sa atong pamalanong makaron mauang ang maalagarong babae sa Jowa. Ang akong teksto kabahin sa usang ka babae nga ginganlag si Tabitha or Dorcas. Tabitha mauang yang Aramaic name ug Dorcas ang iyang Greek name. Siya nagasunod sa pagtulunan ni Jesus, kabahin sa pag-atiman sa mga katawhan nga nanginahanglan. Pinaagi sa dakong o Londres, mauang iyang hiyas sa pagpangalaga. Ang iyang trabaho, mauang pagkamahog singina o sa atong pang mananahi o sastre. Dili sa sugilan, wala siya'y ulong ng ibang-ibang. Apan si Dorcas, nagatabang sa mga nagkinahanglan sa mga sangapiyuda o sa mga pobre nga dili maka-afford o makasarap sa pagpalit og siningan. Iyang inihatagan sa iyang mga tinahi. Makita nato sa iyang mga buhay ang iyang pagpangalaga sa Dios. Ug siya lang ang babae nga gititiluhan or gitawag sa New Testament o tinunan or disipulo. Sumala pa sa sugilan, nagkasakit ug namatay si Dorcas ug sa pagkadungog sa mga tinunan, nagsugo sila og duha ka tawo sa pagpahibalo kang Pedro ug pag-awhag kang Pedro nga moadto sa Jopa sa labing madali. Sa pag-abot ni Pedro, ang mga kababaihan naghilanganay ug ilang ipakita kang Pedro ang mga singina nga gigama o gihatag ni Dorcas sa ilaha. Ipagula ni Pedro silang tanan, gikan sa lawak ug pinuot siya og nag-ampo. Unya giingnan niya ang patay. Tabitha, bangon. Ug gibuka ni Tabitha ang iyang mga mata ug pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Ug gitawag niya ang tanang magtotoo ug mga biyuda ug ipakita ni Pedro kanila ang buhi nga si Dorcas. Ug ang sibilanon sa pagkabuhi ni Dorcas nalungog sa
nga sugilanon nagpakita kung usa ka makinig-anon nga disipulo ni Jesus nga motabang sa mga nagkinahanglan kung gitabangan usab sa Dios pinaagi kang Pedro. Usa siguro si Dorcas sa mga biyuda na may kakayahan sa panalangibon, mga kahimtang o may katakos sa pagtabang sa uban. Kitang mga Kristohanon dinhi sa atong iglesia may mga kapasidad usa nga mapinabangon sa uban. Apan ang pangutanan kung ang tawo nga mapinabangon unya magkasakit o magkinahanglan sa tabang, ano ang kahay mo tabang? Sa tinuod lang, usahay lisod ang pagtabang ilabi na kurong panahon na nga kitang tanan miagi o anaa sa kapitpos o kawadon. Apan ang sugilanon ni Dorcas nagulagway sa lugma o pagkagad sa mga nagkinahanglan pinaagi sa gasa na gihatag sa Dios kaniya through a needle and a thread nga mao ang pagpanahin. Ang teksto nag-ingon nga nag-ampo si Pedro. Wala kita masayo unsa ang giampo ni Pedro. Apan kitang tanan nagkinahanglan sa pag-ampo ilabi na kung anaa kita sa problema sa kawadon, ana ay sakit ug maanaan ang nagkalailan panginahanglan. Sa ako nag-iingon, ang sigilanon ni Dorcas nagulagway sa luma sa pagkagad sa mga nagkinahanglan o mausap kini ang puyo sa kalihukan sa FLC nga gipasiugdan ni Shanti Solomon nga taga-India. Gihagit niya ang mga Kristohan kababayenan sa Asya sa paghiusa sa ilang paningkamo o kapanguhaan sa pagbunsad niini nga proyekto sa hustisya, kalinaw, pagpakikuli o pagtinabangan. Gidawat ang hagit ni Shanti Solomon kung natawo ang fellowship of the least known. Gikan sa katawo na wala nang magpupong sa dili maayon na sinatian aron mapapig-ambit ang tingharian sa Dios. Natawo ang usa ka malakutayong kalihukan sa makadayong pagtungkol sa tingharian sa Dios sa Dorcas. Si Shanti Solomon nagpasikugda nga diha sa atong mga pang-ampo mukahin ka sa atong kinagamyan sa lapit aron sa pagtabang sa nagkinahanglan. Tungod kay bisan unsa ka gamay ug matibo mudako ka kini. Kung gipili ang kinagamyan sa lapit aron bisan ang mga okay makakaya sa paghatag. Si Dorcas o si Shanti Solomon silang duha nipili kung unsa ang makaayo alang sa tanan nga bisan unsay kakulangan adunay mahimo kun mulihok ug mangita og pamaagi. Kitang tanan gitawag sa Dios sa pagpaliman ngadto sa nagkinahanglan. Ang sugilanon ni Dorcas nagpakita sa iyang matinud-an nga pagsunod sa mando ni Jesucristo. Kung makita nato ang impact sa iyang kinabuhi diha sa mga pagkila sa mga tao nga naglibot kaniya sa dihang nakakasika. Dorcas did not do anything heroic like Deborah or risky like Rahab. She simply served her Savior by ministering to the poor and marginalized. She did good deeds in quiet, sacrifice ways. Gigamit niya niyang kasa sa pagtabang sa uban, again, through a needle and a thread. Kinitang tanan, anaay mga kasa, nga gihatag sa atong Ginoong Dios kanang ang haki
sa iyang